vlog. Nami karon guys sa asa di dapit lo jo? Gisipo? Gisipo. Gisipo Island. Gisipo Island. Mao ni ang view diri guys, tanawa ninyo. Hindot kayo guys. Naay bridge dito dapit gihimo nila. Maglakaw mo diha sa tunga sa dagat. Yan ako diri gilid. Lami iligo kay bugnaw kaayo, fresh na fresh. Na, hindot kay iligo guys. Summer na jud kayo diri. Ha? Feel jud ang summer diri. Asa dapit? We. Murag ilan ning himuon nga kuan jo. Maghimo pa sila og kuan diani. Bridge. Kanina kani oh. Sumpay na dito. Mo nilang gikuan. Himuan nila. Mo na bawal sa tamudo so dito. Bawal pa na nimo kuan kay gahi jud kay tag-o og sulod ta diha. Naghimuan na nilag puraw. Manapli na lang ta. Dali kayo ang buhangin. Dangog man kayo jagod namumit puraw oh. Dangon ang kuan buhangin. Nami isawom sa dagat oh. Risko kayo. Nami iligo. Nami ka view ang kuan dere. Lugar. Nindot paminawon ang hapak sa bawod oh. Mapil jud nimo ba nga naatas dagat. Asa? Kato tong giatuan? Di na ta modung gito, init. Ude. Grabe ka bantang datos ka init. Pwede ra ta oy, manaplin na ta kay grabe makainit. Okay man to katong pag-ari nato kay di pa man kay. Okay ra to katong pag-adto nato dere. Pwede kayo to init. Grabe mo jarong initarong adlaw. Grabe initarong adlaw guys. Lamin tay bye-bye datos kuan ba tong bridge ng himo nila magsubay ka datos tong dagat. Ha? Sige pa ni sila guan doon trabaho. Under construction pa ni siya guys. Dami diri but kuan sa ilang sa dagat. Nahi pabugnaw diri sila. Ini higda jo eh. Mapil jud nimo ang kuan kabugnaw. Lamis the plane. Ada namin sa ibabaw guys. Grabe kahabog. Among gilakaw. Panington po tagbugbog aning lugar ni. Hawa guys. Grabe kahabog. Wah. Oh. Ano view diri guys. Ang gitanaw. Berarti habuga. 아니 간간히 쉬어도 됩니다.
다시 만났네. 있긴 있는데 그래 이쁘게 꽃이 그렇게 안 폈단 말이지. Mura naman yung piso na ipupliti pa yung langit guys. 그러면 맞아. Tingha buga. Wow. Grabe atong singot ronjo. 어? Daghan atong singot na daron. Tak-tak atong singot. Wow. Bago man din siya jo no. 괜히 무서워. bago lang to. Yung ano, pugo-pugo. Bago na siya nag-ikuha nila develop o panahuman. Taas kayo. Sila to ka kuha na mong gisaka. Ay, boy, mga buwak sila. Mamuwak ni Indot siguro di tanawan. Buntag siguro ni siya musibol ng buwak ani. Wala tapos na. Ha? Tapos na oh. Talimatay na ni sila. Napoy araw o adlaw. Lavender. Mong ganla lag lavender kay mga tanom kay violet man. Wala gitawag lavender. Kasi yung lavender is most Dako ning lugar guys. Di ka magtulong oras ani mo ning libuton. Dako kay nga lugar. Kitag tibok disipo. Kaliwa jo. Sayang nangamatay lang mga tanom. Namatay sa kainit. Daghang milyon. Paliwa. Pali ade. Na ano, lupin ko nada. Di na mo ba na to pilang oras atong look ka ni tanaw eh. Hoy. Tara, napando lagi. Grabe kainit. Wala ba di si Adi kahit unta na? Dali na. Kay taas pataglak nun. Grabe initaw eh. Basig wa bayay gianan nig pa. Duhog jo ha. Kada kong balik ko na to. Wa ja mo gianan. Balik tas agi. Ay, grabe. Mataas. Habugan yung lugar eh. Gaabot ang singat og sipon. Wah. Balik na lang tayo agi Jo. Ha? Di ba? Di ba diri man ta? Naman ba sa taas? Ha? Sa taas. Nakada taas? Ikaw bahala. Paligid lang ta. Surukat man to. Luyang nagatiman ani mga tanam ani no. Ka kuan sa init.
Tubang. Kayon na ba dugo? Kayon ko. Murag bulkan. Talibon ba? Murag bulkan gas. Ano? May talibon na pang hindi. Wow. Ang ataw eh. Grabe singot na ho. Wa na mangjari jo. Wa na. Wa na agian. Oh. Ukta. Balik ta balik. Anak nga dyan siguro ta. Kasi mainit na yung mga sipak. Piso na si pliti pa yung langit gayo. Kita naglangit guys. Kaya huwag ka mag-stop dito, baka may ahas pa. Buti ka nakakapagtanong ka pa naman. Kaon ka kagahas. Ay, Ano ka pa? Saan pa rin daan? Tamang daan? No. mawani. Ha? Yung tamang daan ba nila ba? Ah, grabe adventure na to ron eh. Ano eh, saktong adventure. Pababa, paakyat. Grabe guys. Grabe yung adventure namin ngayon. Pababa, paakyat. Manay kanta, papaba. Pataas, pababa. Spaghetti, pababa. Pababa ng pababa. Grabe guys. Nahirapan sa kalisod. Piso na lang plate ni paingos langit guys. Oh, tanawa kita kag. Mo nagmakabuot ag panganod. Hay. Bumalik na kaya yun? Nahirapan sa kalisod guys. Grabe guys. Di lalim ning mag-adventure ta. This is our sacrifice, like Jesus. Murag aduong naman tami nga. Di man day lalim mo sa kas langit guys. Daghan pa man day tang agian. Yung sabi kuwan? na, Dili sa'yo. So naging di sa day lalim mo sa kas paingos langit kay daghan pa kag maagian. Mo na gyud pa sama ra pud ni sa atong kinabuhi guys So, nga. Mars, Kuan, daghang tunok ang dalan nga agian mo bugat ang cross nga pas-anon ko ug ang tanan na naghulat kanimo. Maura ni guys. Nagulat ka nimo. Diri man ka nga dito. Oh, dire. Oh, diri di ay. Yeah, tanawa agian na mo guys oh. Wala Ginoo ko, kaya pa ba to? Ana mo guys. Ako na Mars. Tawa oh. Kalisod ana. Wala, Manay hindi mo nahirapan kaya. sa kalisod. Oh my gosh. Yan ning kalisod sa kuan day guys. Usa ka sa langit. Daghan kag agian wala sama ra po na sa atong kinabuhi guys nga natay mga pagsuway nga moabot sa atong kinabuhi. Kailangan nga malampasan nato. Uy, naunsa naman yung kamera. Malampasan nato guys. Yan na ra
Oy, may slide ta. Nya. Salamat guys. Mara to among vlog karong adlaw. See you my next vlog. Please subscribe sa akong YouTube channel. Pobre Buholana in Korea vlog. Bye-bye. Nga panaog nami guys, mao ni view diri makita nindot kayo. Dagat linaw kayo dagat. Dari sa pikas. Wala yung makita. Tinawa kayo sa dagat guys oh. Dagkong bato dito minisaka guys muna mong sakat.